1 Timothy chapter 3, verse number 15. Please open your Bible. Natay text sa screen, pero kung naa kay Bible, ablihi palihok. O, kay kanang moabli ka sa imong Bible, that is for your familiarization. O, kung di ko ka moabli kay, although verse man na diha, pero sa atong Sunday School, I will encourage you to open your Bible. Amen. Para imong familiar imuhang Bible. Alright, nanata? Pwede atong basahon, dunganan ni ko ninyo. Bisaya, kung sana imong Bible dia, Tagalog, Ilonggo, basta nakasabot ka, basa. Okay, ready? Read. But if I tarry long, that thou mayest know how thou oughtest to behave thyself in the house of God, which is the church of the living God, the pillar and ground of the truth. Now, this morning, atong padayonon og tuon kaning about sa local church. Church is very, very important. Amen? Di pwede nga, di ni nato masabtan o tarong. Kay, ang atong pagsabot sa church through the Word of God, diha magdipindi mga kaigsunan ang atong pag-alagad sa Ginoo. Amen. Amen? Walay lain nga institusyon nga gitukod sa Dios aron ta makapangalagad niya. It's only the church. Amen. Mo nang ang local church is very important, very critical, and very essential sa kinabuhi sa Kristohanon. Amen. Dili pwede ang Christian life nga walay church. Amen? Amen. That's why Jesus Christ built a church. And it is a local church. Ang gitugod ni Kristo dili universal church. Amen? Nagtuo ta nga ang gitukod ni Kristo nga church is unsa? Local. Amen? Unsa ba ikaduha? Visible. Unsa nang visible? Makita. Amen? Ang universal nga teaching, ang church, dili makita, invisible. So kung mayroon gani kag local, it means na kay simbahan nga diha ka na membro. Amen. Dili pwede nga tanang simbahan, membro ka. Right. Amen. Yes. Amen? Dili pwede nga daghan kag balay. Yes. Nagyud kay balay nga diha ka. Amen? Di pwede nga karong adlaw dito ka muuli sa pikas silingan, sunod adlaw dito na pud ka sa pikas balay. Unya sunod adlaw dito na pud ka. Dili na maoy kabubuton sa Ginoo. Amen? Amen. Mo nang you should have a church nga dito ka mangalagad sa Ginoo. Amen. Now, walay perfect na church. Amen. Lord. Amen. Amen. Walay perfect na church. Sayop ka kung muingon ka nga, di na ko musimba. Kay ang mga nanimba diha puro hipokrito. Yes. Sayop ka. Yes. Amen? Otro po kang hipokrito. Lord. Amen. Amen? Oh. Sayop ka nga naman. We have sa atong pagsimba, wa ka ni simba dili tungod kay naa sa Yes. naata tungod sa Dios. Amen. And our God is a perfect God. Amen. And we have a perfect word, Yes. the word of God. Amen.
Asa man kakakita ang simbahan nga way hipokrito? Naagi na. Oh. Mismo gani ang simbahan, ang unang simbahan nga gitukod ni Kristo, doon ay hipokrito. Oh. Daghan kayo. Usa na si Judas. Oh. Amen. Di ko na mawala simbahan. Pero di na rason, di na excuse, nga di na ka musimba, di na excuse nga ma-offended ka, mapandol ka, tungod kay na mga hipokrito. In fact, gituyo na sa Ginoo para mo grow ta. Amen. Yung ta mo grow o puro ta dili mga tarong. Gituyo na sa Ginoo nga kuyog na nato sila. Okay. Amen? Oh. Walay perfect na church. Bisag asa pa ta mangita diri simbahas ni Cruz. Tibok kalibutan. Tungod kay ang tanan nga naa diha nang himba, magkasasala guna. Amen? O muna ikaw maminaw ana, ay simba maura man gihapon. At least nagsimba ka. Amen? Kay matabangan ka, hinay-hinay ba? Matabangan ka. Kaya kung di na gyud ka musimba, di gyud ka matabangan. Kinsa may mutabang nimo ang Ginoo? Ang Ginoo. Ikaduha, ang pulong sa Ginoo. Ikaduha, the man of God, ang pastor. Amen? Mao nang ang church importante kayo ni. Gitukod ni Kristo. Kung di importante di ni tuhoro Kristo. Unya ingon pa gyud ang Bible, ang church gipakamatyan ni Kristo. Amen. Gipakamatyan ba? Yang gihigugma. Unya usa ka adlaw ang church pakaslan pa gyud ni Kristo. Amen. So it means atubangan sa Dios, church is important. So kung gitagaan is Ginoo nga institution og importansya, why not we? Anong di man ni nato tagaan og importansya? Amen? Og dako nga importansya sa atong kinabuhi. Now, unsa man gyud ning church? So doon natay pipila dinhi ka butang nga isgutan what church is and what church is not. So adto ko maguna ang church dili ni it is not a building. Amen. Dili building ha ang church. Amen. O usay doon na tayo kulang understanding o nga mao na among church kulang. Mao na ang among church building or church meeting place. Kay ang church is mga tao man ni. Amen. Mga tao ni nga naluwas unya na baptize scripturally nga nagtigom. Amen. Amen. So dili nang unang kaning church mga kaigsunan dili building. Sa kung sa pana kadako ang building o kanindot ang building, kung ang mga nagtigom diha wa naluwas, di na tinuod nga church. Wow. Amen? Bisa kung sa pana kadako nga katedral, kung ang nagtigom diha wa na naluwas, walay relasyon sa Ginoo, they are not a true church. Kaya ang tinuod nga simbahan is composed of saved. Kinsa man ang mga saved, katuning mga nagtuo na si Christ na namatay o gilubong na banha o bayad sa iyang sala, naghinulsol sa iyang sala, midawat ni Kristo isip iyang bugtong o personal nga manluluwas sa iyang kasing-kasing. Amen. Amen. O nang dira ka ana masuy siya sina anang duta nilang building o duta dakuan nilang property. Di na mo importante. Oh. Daghana nila oy magunsa man ang usa ka libo mo kabuk unya way naluwas. Amen. Amen. Magunsa man ta dili mo abot tag 100 unya way luwas. Ay pa magpastor kog tulo ka buok unya sigurado langit. Oh. Kaysa magpastor kung usa ka libo ka buok membro unya way luwas. Are you with me? Amen. Oh, kita na ubang mga simbahan ron mura na
Mura club. Wa may kaluwasan. Wa agi kalainan sa kalibutan. Amen? Now, save. Unya, baptize. Okay. Mag-isgot ang baptism. Kung saan yung baptize? Kinanglan ang baptism, insakto na sa Bible. Kung saan na sa Bible? Immersion. It means ituslog ka ilalom sa tubig. Kay ang baptism, hulagway sa kamatayon, paglubong, o pagkabanhaw ni Kristo. Kung sa 2,000 pamuda kabuok, kung ang iyong bautismo katong wisik-wisik, that is not a true church. Are you with me? Okay, wa man mo nagsubay sa Bible. Amen? Now, dili din, ang church po, dili ni kuan, denomination. Oh, dili denomination. Dili ni religion. Paminaw, ang gitukod ni Kristo, dili religion. Yes. Ang gitukod ni Christ Church. Yes. Amen. Lahi ning church ug religion. Amen. Amen? What ingos Kristo nga, I will build my religion. Yes. I will build my church. Amen. Yung mga Spanish mo ga kuan ani relihiyon. Kaya ang gidala nila diri relihiyon man. Mo nang dili ni denomination. Amen? Ang church. Now, makita nato nga ang simbahan is a group of saved and baptized believers. Amen? Nga nagtigog nga dunay tuyo ug tumong sa ilang mga kasing-kasing nga ilang tumanon ang tanan nga gisugo ni Kristo nga naa sa Biblia. Amen? Oh. Ug usa ana mao ang pagpakaylap sa mensahe sa maayong balita. Now, makita nato dinhi ingon ang verse 15. Ato ning discussion kadali. But if I tarry long, that thou mayest know how thou oughtest to behave thyself. The word behave there, it means right conduct in the house of God. Now, importante ni nga kabaluta, doon na tayo insakto ug maayo nga pamatasan kung naa ta simbahan. Amen. Amen. Muna kung naa simbahan, ayaw kag cellphone. Ayaw kag panghingoko. Ayaw tabi. Kung naay nagtudlo o nagwali, paminaw. Why? Because we are in the house of God. Amen. Naa ba ta? Amen. Oh. Now, atong tagaan og respeto ang balay sa Dios. Kaya ang atong pagrespeto sa balay sa Dios, sama ra nga ni respeto ka sa Dios. Kay ang tag-iya ang Dios man. Amen. Amen? Oh. Now, importante ka ini kabalota o pamatasan. Amen. Amen? Ano ba ang kabalota mo behave? Oh. Kaya di mga simbahan nga simba gubon kayo. Yes. O bitaw nang diri sa to ang atong Sunday school dili open forum. Ubang simbahan ang ilang Sunday school open forum. Gubot kayo. Ano man? Kaya inigtudlo diri sa Sunday school teacher o sa magtudlo dinhi na membro nga mo object o na mangutana. Gubot kayo. Murag debate das Boulevard. Hello, amen? Oh. Mao nang kung naa kay pangutana, ang Bible nang ingon, inig kahuman pangutana. Hello, amen? Oh. Ingon ang Bible,
nga kung naa kay mga pangutana dito sa imong balay. Kaya usay naay magwali, di ay banag asawa gatapat kasigig komentaryo sa wali. Hello, amen? Amen? Kada wali ga komentaryo. So ano sila nakatunan kay sila nang duha. Mo'y ga wali hanay. Hello, amen? Sila na ga wali hanay. Nga pag-uli nag-away. Kaya wala sila nagkasinabot. Ang usa dapig sa wali, ang usa dili dapig sa wali. Mo nang bulatan na maabot mo sa balay. Dito mo paglalis. Sa time ni Paul, doon ay mga membro nga dito sa Tigumana naglalis. Are you with me? Dito sa Tigumana nag-away. Amen? Hinaon ko nga di na ko makakitag maglalis, mag-away diri simbahan. Amen? Hawaon dito ka dito. Amen? That is a bad testimony. Di mo nang mag-away mo das dalan, mag-away mo das kalsada. Unya diri mo gikan. Or padung mo diri. That is a bad testimony of the name of God. Ulawan ang ngalan sa Ginoo. Amen? Ito mo sa inyo pagbugno. Alit mo gloves. Himo mo green dito sa inyong kwarto. Why? Let us respect the house of God. Amen. Kabalo ka unsay ingon ang Bible, unsay nakapa sagrado o balaan sa balay sa Dios, dili maning atong mga structures tungod kay naa dinhi ang presensya sa Ginoo. Naa dinhi ang himaya sa Ginoo. Naa dinhi ang pulong sa Ginoo. Amo kay Gingo's Bible, the church of the living God. Ang atong Dios nga gisimba karon dili patay. Ga-observe sa nakakita sa nato karon. Nakakita sa atong kasing-kasing. Nakabalo sa atong kasing-kasing. Amen. Mao nang importante kayo nga doon na tayo right behavior in the house of God. Amen. Oh, balag wa ka ganahis pulong sa Ginoo kay kaning pulong sa Ginoo di man gana-gana. Ingon ang Bible, the pillar and ground of unsa? The truth. Bahalag masuko ka, bahalag mapandol ka, wali gud akong tinuod. Amen. Wa man po ni ari di, wa man po gitawag sa Ginoo para mag-entertain. Amen. Bahalag masakitan ka. Amen. Amen. Kay wa ko diri gisugo sa Ginoo para pawalihan kas imong gusto. Gisugo ko sa Ginoo para walihan kas imong gikinahanglan. O daghan sa atong gusto, di nato gikinahanglan. Hello. Amen. Anong expect ko ka nga pulos Ginoo? Mao ginay akong magarantiyan nimo. Mao nay akong ipanigurado nimo. Walihan gyud tikas kamatuoran. Bahala di ka ganahan niya. Amen? Ba't dipindi na nimo sa akong pagdawat? Basta kamatuoran? Sakit man ang kamatuoran. Amen? Pero di man pwede bita magwali kamatuoran. Di man pwede parihata sa giingon ni Pablo nga ang mga magwawali karon pakatol na ng daghas, pakatol na las dalunggan ba? Okay, basig mapandol ni, di na niya ni busiba, di na niya ni mo ofere, pastila. Are you with me? Yes. Nahimo na noong pastor nga mean pleaser. Dili mo nang kamo magwali dili, why kadlok? Ingon ang Ginoo ay kadlok silang mga naong. Kung na tayo magwali, yung tanas yung naong kay mahadlok. Right behavior. Amen. Amen. No? Right gesture. Nagtanaw ko sa Senate sa lower house, sa Congress, sa Congress inquiry katong sa kaning sa
issue karon sa Bucor. Si Congressman Ako, Congressman Benny Abante, pastor na sa Bible Baptist. Usa siya sa chair na siya sa Human Rights Committee. Na dito'y taga Bucor na Assistant Director General sa Bucor. Gi-interview, gi-inquire ba sa netabo sa Bucor. Pag-inquire ni Ako, giingnan niya nga kanang tarunga imong behavior kay pwede ba yati ka i-cite in contempt. Sabot na ng i-cite in contempt, pwede ka prisuhon dito sa Congress, kaya ang Congress na ay prisuhanan sa mga di magtarong na sa inquiry. Insa nga, sa ilo ako sa akong tingog, ingon si Akop nga, no, it's not your voice. Then, insa nga pa sa ilo ako kay sa akong tingog, ingon ani man, it's not your voice. Niingon si Congressman Abante nga, Mr. Chair, wholeheartedly, I will support you. It's not her voice. It's her gesture. While the istorya ang mga congressman, gaana sa gayamid sa warning. Dili imong tingog ang imong attitude. After ato, kuyawan siya kay recite in contempt, mapriso ka dito sa Congress. Nga naman, gusto, kabalo ka, that is respect. You are in the House of Congress. Kung ang House of Congress nag-demand of respect, how much more in the house of God? Amen. Amen? Nga mauni ang pilar, haligi. Haligi no? Mabanay pilar? And ground of the truth. Wa gila ing dapit mga kaigsunan nga makadungog kas kamatuoran simbahan. Yes. Amen. Amen. Ang atong kalibutan puno kayog mga bakak. Puno kay mga limbog. Puno kay mga di tinuod. Yes. Ang atong social media mga kaigsunan puno kayog mga di tinuod. Puno daghan kayong lies. Kabalo ka, prank is a lie. Amen. Yes. Amen. Kanang mag-prank-prank, kabalo ka, bakak na. That is actually, kung ang tagabantay, it is circulating. It's a lie. Ano? Di ba na tinuod? Lord, amen. Amen. Huwag mo na i-circulate ba sa atong social media, kanindaghan kay mga vlogger na mga pranksters. Amen. It's a prank. It means it is not true. Yes. Di ba mo ng prank? Yes. It is not true. So when it is not true, it means it is a lie. Yes, right? Amen. Amen. Oh. Naay uban nga katong vlogger nga nag-prank, ahapit gud sila mapusil. Oh, kay na-timing man nga naadito'y pulis. O niya, nang kidnap sila, ano to, nang hold up. Naapot ba dito, nabalita to, naapot sila sa police station. O nang salamat nga dunay church nga nagtudlo pagkamatuoran o ingnon ta ka, dili tanang simbahan ro nagtudlo truth. Yes. Lord. Dunay daghang mga simbahan ang gitudlo baka gituis ang Bible, ingon ang pulos Ginoo, perverted gospel. Ingon ang Bible, false doctrine. Wrong doctrine. Mo nang magbantay ka. Karon dali og sayon kaayo mo kuyanap ang false teachings tungod sa
sa social media, sa Facebook. Oh, kita natay page sa Facebook, i-share na ninyo. Kaysa mag-start share anang mga vlog nga way klaro. Amen? Oh, si Brother Ray naghimo natay YouTube channel. Oh, subscribe na mo para makakwarta ta. No, that is not to earn money. Amen. Amen? Labi na kung mensahe na ay tayong kaluwasan ni isgutan para makadungog ang uban. Kay public man na. Yes. Amen? O kay kani-ganing ubang mga grupo nga wa ko'y klarong mensahe. Gabihan ng ilang mga page. Amen? Muna magbantay ta mga kaigsunan. Kay basig dili na unya kamatuuran. Ang atong dunggan. No? Salamat nga dunay simbahan. Atong kinabuhi sa una, wa agay nasubay sa kamatuoran. Yes. Amen. Salamat nga there's a church that will teach us the truth. Yes. Amen. Then, tanaw na ito ang 1 Corinthians chapter 6, verse number 19. First Corinthians chapter 6, verse 19. Basaho na to. Ready? Dungan ta. What? Know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost, which is in you. Excuse me. Temple. Look at that word, temple. So ang puloy-anan nun sa Ginoo dili ning building. But ang atong matag-usa ka lawas nahimong templo sa balaang espiritu. Amen. Amen. Our bodies are the temple of God. Munang ingon ang verse 19. You are not your own. Verse 20 ingon, for you are bought with a price. Therefore, glorify God in your body. Gusto ang Diyos nga ato siyang mahimaya sa atong mga lawas. Kung nagkaroon na luwas na ta ang atong mga lawas, ato ni ipagamit sa Ginoo. Amen? Ato ni ipagamit sa Ginoo. Enough na ang kalibutan. Enough na ang yawa. Dugay na kayong yawa o kalibutan nga ginamit na to. Amen? Ato ning ipagamit na sa Ginoo. Kay iyahan naman sana may tag-iya ipalit naman niya. Dugo ni Kristo ang presyo So mahal kayong palit. Amen. Amen? And then, another verse in 1 Corinthians chapter 12. Nahandra gamay? 1 Corinthians chapter 12, verse number 27. Let us read verse 27. Go. Now, you are the body of Christ and members in particular. So, ang church is called the body of Christ. Gitawag tang lawas ni Kristo. Siya ang ulo. Kita ang iyang lawas. Amen? And as the body of Christ, kita mo iyahang representative diri sa kalibutan. Mo nang matag parte sa lawas
kinahanglan mag-function. Amen. Kinahanglan mag-operate. Lain-lain man tag-function. Pero kung unsay imong function sa lawas ni Kristo nga mao ang church, kinahanglan imong himuon. Walay giluwas sa Ginoo nga tao gibutang sa simbahan para decoration lang. Yes. Amen. Hello, amen? Amen. Wala. Tanan nga naluwas, gibutang sa simbahan, kay dunay plano o tuyo ang Ginoo nga magamit kaniya sa iyang buluhaton. Amen. Di lang para makaadto tag langit, but tungod kay dunay buluhaton. Amen? Amen. No? So, ang matag usa ka parte or membro sa lawas, gikinahanglan sa lawas. Amen? Amen. Dili man makasurvive para ato kaniya atong lawas, di ni makasurvive kung wala kuhaon ang usa ka parte. Maglisod. Amen? Kinahanglan mga kaigsunan ang tanan nga gibutang ani nga parts sa atong lawas duna ni pulos. Amen? Gikan sa balahibos atong ilong. Tanan dunay gamit. Amen? Basta willing lang tang magpagamit, gamiton man yutas Ginoo. Amen. Oh. Munang each member's contribution is important to the well-being of the entire body. Ang church, mga kaigsunan, mga membro nga naluwas, mga tao nga naluwas, nabaptize, na membro simbahan. Ang simbahan, mga kaigsunan, mag-agad sa contribution sa mga membro. By the way, dili lang kwarta ang atong makontribute. Yes. Amen. Yes. Amen? Your time, your talents, your service, Amen. your sacrifices, your life. Amen? There are many ways that we can contribute for the good of the church, for the progress of the church. Yes. So dili maayo nga membro ka, ikaw na nooy baba. Amen. Amen? Hello? Oh, munang a properly functioning body operates as a single what? Unit. Munang naay times nga sa atong lawas kung di na mag-function, ang pinakalas na himuon o pirahan. Tangtangon, nga naman, wa na may pulos, wa na may gamit. Karon dunay bag-ong naimbento ta na transplant. So ilisan og lain. Kuhaon ang usa ka kidney, ilisan og laing kidney. O di ta maghulat nga mao na himuon sa Ginoo nato. Nga tan-aw sa Ginoo wa man kay pulos. Amen. May pay kuhaon ka diha, ilisan kag lain. Amen. Ano yung sa Bible? No? Ang sanga nga di mamunga, pulungon. Nga naman, gusto ang Diyos na ikaw mapuslan kaniya. Ang tagiluwas sa Ginoo para wala, luwas lang. No. Doon ay purpose ang Ginoo nga nung giluwas kaniya. Para magamit o mapuslan ka sa iyang buluhaton. Amen. Unya ang church, buhi man eh. Buhi ba ta? Amen. Buhi ta physically. Siguraduon na to nga buhi po ta spiritually. Basig buhi ra ta physically, unya patay di ta spiritually. Unya ang church is dili baya ni denomination, dili po ni organization. Kung sa maning church, church is a living organism. Dili organization, but an organism. Living, buhi. Unang ang buhi, magtubo. Amen. Buhi man. Di ang buhi, mutubo yun na. Ang buhi, muhamtong yun na.
Amen. Oh. Doon na yun na kausaban. Kay buhigod. Oh. Ephesians 5:23. Na atong tanawon ko niya sa English Bible. Sa Ephesians 5, verse number 23. Diri gisgutan ta nga ang church dunay head. Verse 23, ready go. For the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church, and He is the Savior of the body. Oh. So, kung ikaw luwas ka, nakas Ginoo, nakas lawas ni Kristo. Siya ang ulo. Amen? Ug ang atong ulo, buhi. Amen. Buhi. Oh, sa'yo naman is lawas patyon. Kuhaig ulo. Ditsugin na. Amen? Tiil, ay pwede naman na mabuhi. Kamot, kuhaon mo, pwede naman na mabuhi, pero kuhaig ulo ang lawas. Oh. O ato ning bantayan nga ang atong simbahan wa nay ulo. No, lisod kay na nga sa atong simbahan di na si Kristo mao'y nangulo. Amen. Oh. Di pwede nga kita na siya gihapon ang ulo. Amen. Another verse. The local church is also called the family of God. Family of God. Nani sa Galatians 6:10. Family of God or household. Ang gigamit din nga term is household of God. Galatians chapter 6 verse 10. Okay, basa ta. Ready? Read. And we have therefore opportunity. Let us do good unto all men, especially unto them who are of the household of faith. Now, household, ang household refer na sa church. Amen? Amen. Munang, ang church dili lang ni simbahan. Ang church, pamilya ni. Amen. Mao nay ato ang spiritual family. Amen. Dili ta kadugo, dili ta kaliwat, dili ta igunsa. Matungod ni Kristo nahimo tang pamilya. Yes. Amen. Doon na tayo usa ka amahan. Yes. Mao ang Dios. Amen. Mao nang kung doon na tayo opportunity, let us do what? Good. Dili bad. Amen. It means kung membro ka sa pamilya, dili nimo unayon imong pamilya o guba. Amen. Nasabta na to. Di nimo unayon imong pamilya daot. Amen. Amen? Di nimo unayon imong pamilya o panabi. Yes. Amen. It means kung naay mo daot sa imong pamilya, imong proteksyonan. Yes. Amen. Amen. Amen? Nang kadungog kag mudaot sa simbahan, kumuta ng baba. Yes. Amen? Naabata? Ang lisod pa yun ka ng mangdaot, wa pag gihimo. Wa po ko nag-ingon kung natay gihimo, pwede ta mangdaot. Yes. Right. Let us do good. Amen. Special ha? Yes. Amen? Special. The household of faith. Kaning akong panimalay mga kaigsunan, panimalay ni nga nahiusa dihas pagtuo. Di man gyud ta magkahiusa kung lain tag pagtuo. Amen.
O maunang ang church ato ning i-treat as your second family. Amen? Amen. Your second house. Balay ni nimo. Yes. Pamilya ni nimo. Amen. Amen? Ephesians 2:19. Ephesians 2 verse 19. Shall we read? Verse 19, go. Now, therefore, you are no more strangers and foreigners, but fellow citizens with the saints and of the household of God. Sa wa pa ta naluwas, we are strangers at tubangan sa Ginoo. Amen? We are foreigners at tubangan sa Ginoo. Dili ta palangit. Amen? Di ta pamilyas Ginoo. Wa tay labot sa Ginoo. Pero karon nga naluwas na ta, ingon ang Bible, we are fellow citizens with the saints. Amen. Kisa ni mga saints nga nisgutan nini, mga tagtawo nga naluwas, saint ka tubangan sa Ginoo. And then household of God, panimalay sa Dios. Ang Dios dunay panimalay. Ug mao ni ang iyang simbahan. Yes. Amen. O munang atong higugmaon ang iyang balay. Amen. Amen. Atong suportaan ang iyang panimalay. Amen. O di man pwede nga magpuyo kas balay o niya magsigir na kag tulog. Yes. Amen. Di pwede eh. Mutulog ka niya mukaon, mag-cellphone, maglaag, niya puli na po, mukaon, matulog, mag-cellphone, mulaag. May pwede ka magpuyo nga balay. Yes. Amen. Di pwede nga, di ka mangilabot sa balay nga naa ka diha nagpuyo. Yes. Amen. Amen. Unang, kung membro ka simbahan, di pwede nga mo yung kangawa milabot, anak. May pwede wa ka na membro. Yes. Amen. Amen? Amen. Hawa ko, pastor. Bahala ka. Amen? Di man ako'y manubag ni mo. Di man ka manubag. Naku, adto mga Ginoo. Amen? Unang naagyo kay part para ang pamilya dunay sana, dunay pag-uswag, dunay paglambo. Kung sa balay ang banara mao'y maningkamot, ang banara ay mulihok, mga kaigsunan, gikag trabaho ang bana, pag-uli, maupay maglumag, maupay mag luto, manglaba, mamamlansya, niyang asawa ka, dula rag sikitsa, adto rag silingan si panghinguto, wagay ayo na. Yes. Amen. Amen? Yung mga anak, lumbag laag. Uli rag tigkaon. Okay, sunat, maayo na taklubag kaldero. You know what? That house is di na mo uswag. Right. Kinahanglan teamwork. Amen. Panimalay ba kinahanglan teamwork, kinahanglan magtinabangay. Oh, amen. Amen. Dili maghingampahay. Dili magtukluranay, tinabangay. Mao po sa simbahan. Amen. Amen. Kung sa kaya akong matabang sa simbahan, di ka maguna-una kung sa kaya matabang simbahan. Sayop na! Yes. Amen. Kung sa kaya matabang na akong simbahan. Ingon si Winston Churchill, do not ask what the government can do for you, but what you can do for the government. Amen. Ito tayo daghan kay tag mga citizens Pilipinas, samot ka, luoy atong nasod kay daghan tag mga citizens sa Pilipinas, kasikirag na nga. Amen? Do not get me wrong, ha? Yes. Dili man tanan, pero dunay tanan, kasikirag, hulats purpose. All right. Amen? Nga pagkadawat at tugsugalan. Yes. Amen? Para bayan nas anak, ang Oh. muadtos anak,
Imbes ang sudan isda, ginamos. Kay di ay nakadawat, gibayad sa utang, natanduay. Amen? Ato tas Ginoo eh. Yes. Amen. Amen? Di man ta mga inutil. Yes. Right. Tag PWD ta, bisan ganito mga PWD ni kamot gani. Amen? Cursed is a man that trusted in man. No? Pait kayo nga, wala na atong pagsalig sa Ginoo kay tuas purpose. O sa mga hinabang sa Yes. barangay. Amen? Mahal mo, bisugan mo na. Salamat ana nga programa. Yes. Amen. But atong bantayan nga di na noon mo progress atong kinabuhi kay nagsige na tagsalig. Yes. Amen. Ephesians chapter 3 verse Hebrews chapter 3 verse 6. Hebrews 6. Jesus chapter 3 verse 6. Ato ring katapusan. Tapusan. Ano nga points? Hebrews chapter 3 verse 6. Atong basahon. But Christ as a son over His own house. Si Christ na say own house. Kinsa man, ingon ang sunod. Whose house are we? Amen. Kinsa ang panimalay, ang pamilya ni Kristo, kita. Amen. Amen. Amen? If we hold fast the confidence and the rejoicing of the hope firm unto Him. This is one of the verses in the book of Hebrews nga murag nagtudlo nga ang kaluwasan kinahanglang mulahutay. Daghang mga pero paminaw ang gisgutan diha dili kaluwasan. Amen. Napata? Oh. Wa diha ningon nga if we hold fast the salvation, if we hold fast the confidence and the rejoicing of the hope. Importante kay ni nga atong confidence diha ra gihapon sa Ginoo. Amen. Amen. Oh, unya atong kalipay naa dinhi sa kaluwasan nga atong naangkon. Ay ba the hope? Isa unsa man ang atong hope? Ingon ang Bible, the hope of eternal life. Kani kaluwasan na mabatay kalipay sa kaluwasan? Amen. Oh. Mata nga naluwas na, oy. Imo gyud nang i-value kaning luwas ka. Amen. Nanunay ko kang mag-thank you sa Ginoo. Lord, salamat mo kung giluwas. Kaya kung di na nimo ma-value, mga kaigsunan, di ko ka maka-tarong o galagad sa Ginoo. Nang imong inalagaran, way klaro. Amen. Oh, unya, imo ra maning ma-value ang church. Paminaw, kinsa may maka-value ra sa simbahan? Kinsa? Those who are truly saved. Amen. Katulad na luwas, di ka ka-expect nga ang unbeliever o buwan na luwas, i-value ang simbahan. Yes. Di ka ka-expect nga ang dili luwas mo simba. Right. Maglimbog ta na mga membro nga luwas na o di manimba. Amen? Kaya ang luwas mo simba mo gina. Yes. Amen. Pastor, may problema kung wala may kasimba. Kasi tanaw ni mo aning mga nimba, wala may problema. Amen? May kwarta ka so, may kasi mo, kasi tanaw ni mo na mo. Yes. Amen?
Kung usawa, balikan mantika, way mantika, ako, tao na, namita ko. So 100 na lang tayo ng kwarta. Wow, salamat na 100. Amen? Pero na ko'y offering 1,000. Wow. Amen. 100 akong kwarta, pero na ko'y 1,000. Offering. Amen? Gumi pagsulay na. Away mo gumi pastor. Kami dahil wala may nag-away. Kami na, kung mag-away dito mo, ay kapilang ginawa. Yes. Amen. Kapilang yung ginawa sa away. Ini yung hana na. Amen. Gusto ba pwede simba ng mag-away? Pero di pwedeng apilo na itong ginawa. Yes. Right. Oh. Tuyuon na ba ko na siyawa? Nga ka ng Sabado, Yes. magsugod naglalis-lalis pa. Tuyuon ko na siyawa. Yes. Kunya sa ilig kakadlaon, magsapot-sapot na. Amen? O pero di pwede di na mo simba. Yes. Sulay mo pastor ni ma'am na nag-away mo Domingo. Sulay. Pero simba rin gihapon ko. So ilabot sa Ginoo. Sa among away, amo ara mo to. Amen? Igualin, ara ka kaya ng lingkod, ara ka dire. Amen? Pagkauman, okay na. Oh. Yes. Oh, kita ang mga bana, kita mo yung mauna. May maunang mag-reconcile ba? Amen. Tama mo po yung mga bana, may luuran kayo. Amen, kita mo yung maunang doon. Kita mo yung unang mangayog pasaylo. Amen. Ako'y ulo nimo. Ako'y leader dire. Asti mo. Amen? Di man na mawala imong pagka-leader kung mangayog at pasaylo. Yes. Amen? Wali na gapon. Kailangan. Duha guro ka Domingo nga. Sukat bang nagkuyog may nga. Nalis pag Domingo. Ako nga. Ikamit ko ta siya awa ni. Pero mo gapon ko din. Murag wa. Huwag mo kabantay, di ba? Oh. Simple, oy. Ang Cordobag. Mga worker ito. Wow, kami ka-witness ni. Ako asawa, may di man na bukal, pero musok ko, an kayo ito, kanang dulingan kayo ito. Pero, simparang, tok sa rito. Sakas pastor, may handang, sugod ta, may buntag kong tanan. Ikot, tapos may Marcel, tok Steve. Wow, isusubayan. Maraming isuga. Isog kayo. Ang wali. Nya. Pagkahuman niya wali, nagampo. And sa every head's bowed, every eye closed. Yan kung gidoon. Mabrad. Iwas ang invitation. May unang sunod sa kwarto. Wala na yung makaya. Ako daw, kuya, invitation ko forward mong tanan. Kamu mga kalaway, forward! Forward ay. Forward sa Marcel, ilak. Ay magawan, okay na. Naawan yun na, pero di na ito apilo ng Ginoo. Amen? Pero sa'yo, ganito na na siya, wa? Yes. Oo, kanang labi na Sabado, magbantay ko kay Sabado. Oh, di ba? Lunes, Sangkot, Bernes. Okay ra inyo mang pagpuyo. Pagka-Sabado yun, magsungot-sungot na ka kay tahang labunon. Kan kayong makakuan. Hangtod mag-away na. Wa na kay gana mo simba. Amen? Oh. Unang tinga ka nga, gauna mo ning bana. Gauna mo ning asawa, wa nagabog no. Oh, ano siya nga di tanan nga nag-ulhos. Oh. Nagaway. Oh, hinauto doon natin nakapunan. Amen. Lamat ka nga doon ay simbahan. Yes. Paglumon ta, sultian ta. Yes.
Usa ra gyud ako masigurado ninyo dinhi nga mga membro. Sultian gyud ta mo sa kamatuoran. Amen. Bahala mapandul ka, masakitan ka, bahala, I don't care. Yes. When it is the truth. Amen. Amen? Amen. Oh, kay kamatuoran man na, it means kung ato nang dawaton, makatabang na. Amen. Amen? Amen. Oh, that's all for our Sunday school.